Kining santos na misa, ako ihalad sa akong Ginoo, ang tuburan sa hugma, ang tuburan sa akong bukasyon ng pagkapari. Ako rin i-offer kining nga misa, pagpasalamat kaniya, na iyang hugma, iyang kaluyan, na ako diri tungod sa iyang kaluoy. So, ako rin offer din ako aksyon di grasya o kanta misa sa Panginoon pagpasalamat sa bukasyon na iyang ihatag sa ako. Sa ngalan samahan o sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo o ang gugma sa Dios o panagyosa sa Espiritu Santo manaang kaninyo. Manaw sa kanimo. Mga igsoon, maginulsol kita sa atong mga sala, aron maanam kita alam sa pagsaulo sa santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios aron sa tanan o kaninyong mga igsoon, Manakalapas sa kabuhayan, sa unang-una sa pulong sa buhat, o sa walang kabuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong sala, akong sala. Usa na mabuyo ako at sa kabanila ni Kayo-unay. Sa lang mga anghel o mga santos, o na ninyong mga igsoon, para ninyong mga sa inyong mga Diyos. kaluyan ang takita sa Dios nga makagahom sa tanan o pasaylungon sa atong mga sala, dadong unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, O Diyos, karong adlaw ang magamadang bata ng mga marutin, sa walay paglito pulong naging mga saksi kanimo, pinagi sa ilang kamatayon,
Ito nga pagto nga gilitok sa dila, masaksiyan sa bunta sa among kinabuhi. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo yung anak, nga buhi o gariguban kanimo, o sa Espiritu Santo Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Palihog ang lingkod o paminaw sa mga pagbasa. Pinutlo gikan sa unang sulat ni San Juan. Ang mensahe nga among nadungog gikan sa iyang anak, ug gisangyaw namo kaninyo, mao kini: ang Dios kahayag ug diha kaniya walay kangitngit. Kung maingon kita nga nahiusa na kita sa Dios, apan nagpuyo gihapon diha sa kangitngit, na makakita ug wala magkinabuhi sumala sa kamatuoran. Apan kung magpuyo kita sa kahayag, ingon na anaa ang Dios sa kahayag, magkahiusa kita ug ang dugo ni Jesus nga iyang anak maghugas sa tanan naton kasalanan. Kung moingon kita nga wala kita'y sala, gilimbungan nato ang atong kaugalingon ug wala ka nato ang kamatuoran. Apan kung isugid nato sa Dios ang atong mga sala, tumano niya ang iyang saad ug buhaton ang mataron ug mopasaylo gayud sa tanantang mga sala ug mahimlo sa tanantang mga kalapasan. Kung moingon kita nga wala kita makasala, gipakabakako nato ang Dios ug wala nato dawata ang iyang pulong. Mga anak, gisulatan ko kamo niini aron dili na kamo magpakasala. Apan kung makasala, kita may manlalaban nga si Jesucristo, ang matarong nga mao'y mga tubang sa amahan. O si Kristo mismo, mao ang halad aron mapasaylo ang atong mga sala. O dili kay ang ato ora, kundili ang mga sala usab sa tanang tao. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang atong kalag na kalingkawas ingog langgam, gikan sa litag sa mga layam. Ang atong kalag na kalingkawas ingog langgam, gikan sa litag sa mga layam. Kung wala pa makikuban ng Ginoo kan nato, sa pagsukol sa mga tao, bato kan nato. Ilaw ta kitang gilamoy nga buhi, diha ang ilang kapungod, nahaling bato kan nato. Ang atong kalag unya malumsan ta kita sa katubigan, mabanlas ta kita sa masulog nga sapa. Lapaw ka nato maharos punta kita sa makalilisang mga tubig. Ang atong kalag na kalingkawas ingog langgam, gikan sa litas sa mga layam. Naluti ang litag og nakalingkawas kita, ang atong
sa Ginoo nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Ang atong dala nakaligawas imong langgam, gikan sa likas sa malayang. Palihog man ito alang sa santos nga ebanghelyo. Ang Ginoo manakan ninyo. Pagpasagikan sa santos nga ebanghelyo sumalan ni Mateo. Sa diyan lakaw ang mga dumuduo, usa ka anghel sa Ginoo ipakita ka Jose, iyay damo umingon. Bangon, dala ang bata nga inahan, upangagyo kamo ngadto sa Ehipto. Kung pabilin dito hangtod nga papuliog kamo, kaya ang bata pangitaong Herodes aron patyon. Busan ni bangon si Jose o gidala niyang bata ang inahan, kung yatong gabi una, mikagyo sila sa Ehipto. Kung nagpabilin sila dito hangtod na namatay si Herodes. Naitubok kini aron matuman ang gingon sa Ginoo pinagi sa propeta. Gitawag ko ang akong anak gikan sa Ehipto. Sa pagkamat ko ni Herodes nga gilansisan siya sa mga dumuduo, napuot siya pag-ayo. Kunya isugo siya papatyo ang dalang bata na lalaki sa Bethlehem o sa kasikbit nga mga dapit nga nagpanugigon gikan sa duha ka tuig ngadto sa ubos. Sumala sa iyang naipaluan gikan sa mga dumuduo nga maoy panahon sa pagsubang sa bituon. Kining pagiha natuman kayo ang gingon ni Propeta Jeremias. May tingog na nabati dito sa Rama, tiyabaw sa mapait na pagunatay o paghila. Nagilak si Raquel tungod sa iyang mga anak, nagbako siya kung walang makahubay kaniya, kay patay naman sila. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.